Lang. Amang kapadulong. Mga gulayon. Mangwa ka gulayon? Unsa man nga mga gulayon imong pangwaon? Ng puso. Puso og Ako. Dabong din sa kawayan. puso og pako og dabong sa kawayan. Amang kadapit mong uha. Ito unahan. Dito sa unahan. Uh, Daghan day dito. Unsa man na nimo? Baligya. Ibaligya nimo. Unsa man nimong halin? Ang ipalit o bugas. Ipalit nimo bugas Bugan. ug sudan. Haman day imong mama. Nasa balay. Nakatiman sa akong manghod. Imong papa Naglampas. naglampas. Unsa man nagpainadlaw imong papa? Oh. Pinadlaw. Nagpainadlaw imong papa. Nya nganong nakauna-una magapamuwag gulayon dito sa bukid. Tabang ko sa mama para nito palit o bugas. Amo tabang kasi ang mama para na itong palit o bugas. Maayo ka nga pagkabata ba? Pila mo kabuk magsuon? Duha. Duha, ikapila man ka. Pinakauna. Aw na pa kay manghod? Pila edad siyang manghod? Pansin ko. Kasi 5 ang edad siyang manghod. Nag-eskwela ka karon. Ni-absent ko para makuha pang Ha? Ma-absent ko para makuha gulay. Aw ni absent ka para magkuha gulay. Para palit o bugas. Mao jud na imong ginabuhat diri at Adlaw sa inyong lugar. Haman dapit inyong balay layo pa? Layo pa. Diri agion. Ito. Napay mga tao diha unahan. Ay napaman diya sa unahan niya. Napas unahan. So karon mo agto ka dito sa unahan kay magkuha kag pako Puso o kaan ka na ubod sa kawayan sa kawayan. kay para magpalit kag bugas. Oh. Sige ani na lang. Ay na lang panguha dito og pako ug ubod sa kawayan kay basing mapaakan kag halas dito ha. Oh. Tagaan na lang kag kwarta ipalit nimo na og bugas. Oh, gawat ah. Dako ra man na kayo ya. Ha? Dako ra na kayo. Sige ra para makapalit kag bugas dawat ah. Salamat ya. Oh, kana. Napa oh. Palit para makapalit kag bugas oh. Salamat ya. Dako na kayong tabang sa amo iya. Oh, walay problema napa oh. Dungagi pa. Salamat kayo ya. Oh, walay problema ha. Nya karon mo uli na lang ka dito sa inyo. Ganun nihilak man ka. Dako ra man kayong gihatag. Ha? Dako ra kayong gihatag na na kayo pang palit o bugas. Dako ra kayo ang gihatag. Wala pa day kakagunit anak ang kwarta. Wala pa. Karon pa kakagunit. Pila may pinakadako nimo na gunitan? 100 ra. 100 ra? Sus taon po eh. Sige ani na lang ha. Ihatag na nimo sa imong mama, magpalit mo og bugas ha. Nya magpalit mo ka og sudan ha. O kaw. Uli na lang kaw dito. Kaw uli na lang. Salamat ya. Oh,